si Mananghilan eh. Maninay, maniod to nami. Nas maninoy. Nasa? Gusto na mga ano na. Bitaw no. Nadudurog na siya. May picture mo na. Di ba sa parang nagparamdam? Parang paramdam. Uy, Di bitaw. Itong nga ni ko, di man nga na. hindi, oo. Hala. Nilgi. Nandun sa amin, pero nandun din. Ganito din. Dito rin ka, di naman ko itong naging buwan. February, di ba rin ko birthday niya? Ang birthday ni Maninoy, February 3. Oo. Kala mo minsan pag ginamit. Kinakausap din ni Maninay. Dapat ko siya yan din ay. Ano daghan naman eh. Baka kakakain lang yun, Bi. Isang natagal ng titig. Parang tungtong. Sige, pasensya ka na. Naalala ko lang. Bitaw di mo na yung hanas pag ganina. December. Mingas, Maninay. Inalis ko na rin dyan yan sa Tabi mo? pinalitan ko ng luma na naman. Ano? Mingas siya. Ayun ko na. Siguro. Ano may this baby dia? Hukad. Agbisita, naglingkod na. Talikod sa rato ah. Pasana. Kasana ko nagkus. Hala, Bi, bakit dami, Bi? Ayan, kain na. Ay na, ang grasya. Talaga mong nanay. Kain. Katawa-tawa ka pa. Ay, grasya. Gimingaos Maninay, Grace. Oh, nga nihiragaling kong pugas kay magpaalam ko. Yung uli na buhol. Wala. Video ko para isend sa kanya. Video niya, video. Para makita niya. Makita yung mahal na nanay. Mahal na pulita. Maninay. Yes, baby. Asa sa Ryan? Ayaw pa? Ayaw. Kasi na, kumain ka na. Dito. Sige na. Wala ang apo ni Grace. Hindi naman lumapit. Nasa lula niya isa. Si ano? Wala pala. Wala. Wala sumasagot eh. Wala. Si ano? Tumusta? Sino pangalan isa? Gusto niyo. A few moments later. Hi, good morning. Salamat Lord. Daghang salamat sa gasa sa kinabuhi. Naglat patang matarong adlaw Bernice. Bitaw, kamusta mong tanan? Kamusta mong tanan mga kaigsuonan sa tibok kalibutan sa inyong buhat karon? Namahaw na ba mo? Nangapi na ba mo? Bitaw ako di pa ko gawas. Suri kong nabay makuan mapalit nga sudan og mamahaw tao kamo naman din ni papel mabuntag. Kamusta na mong tanan? Bernice na pizza at ano pizza G's na baron. Okay. Dito kailang pizza, way kalendar. Daw, kumusta mong tanan? Labi na diha ni Juan. Ma'am Bilma Makabalo. Good morning, ma'am. Kamusta? Unsay buhat nimo karon? Og ni pili sa taghap. Morning. Ni Jet Mendoza. Kamusta? Diya day sa Bohol nila ni Ted Aying. Kamusta sir? Og ni Nanay Migila Aying. Kamusta? Nila ni Jean. Good morning diha tanan sa Bohol. Og ni Marcelo Castañare, sir, hapit nagpista. Hapit nagpista sa Tagbilaran. Diha-dihay sa among parente. Nga, magpaminag ila. Diha sa Purok Ono, Dao, Danilo, Kinlog, Guiso. Good morning.
Good morning diha. Sa tanang taga Bohol. Mayong buntag. Bulanon. Bitaw. Kumusta po ko diha sa Cebu. Sa kanang kanunay magliili sa ang payag. Si Noel Dominguez. Good morning sir. Pilar kunog ilahang bahay dapit sa ura kuno salang gisunugan. Salamat jud kaalo sir na para mo na abtis sunog camping karon na diha sa karong panahon na grabeng inita. Ug labi na ni Mers and family. Salamat kaado ma'am sa karon na pagsubaybay. Sa katong nangutana di ay bahin sa Hison to asa Bulacan sa inang Aisa. Nakalupad po to siya. Nalupad ko sa karong 19 siya maka uli mao lang makatapok-tapok kaming tanan. Kaning mga 15 ka buok. 11 ka baji ug 4 ka laki. Tapok-tapok naming tanan dito. Kaya kanang April 27 maunay sumad sa amo ang lola nga taliwan na sa inahan ni tatay mo ni isang adlaw kamatagan ni Jaka ng April 27 dugay na pero nakatuig murag 30 na kapin katuig. O 30 ba di ay nga di man kay 30 na galis upaw kapin. Basta tatan tong among lola ning kuan ning taliwan na karon pa kuan nga magtapok ming tanang mga anak ang mga apo. Katong ang lola mo to yung gipuy-an jud, mo to yung giundanan sa pag 1 year ko. Wala idang adlong kuan sa mga wa na kahibaw sa ang ako ning dako mo na insulti karon nga katong ang lola mo to nagpadako na 1 year pa ko dito na ko nila hantod ning uli ko awon hantod na buwag ko sang lola pagkamatay sang lola 14 na ang edad ja wa pa ko mo ulis bay dito tum pagka 14 ang edad kay mo to nato na pa ko Cagayan ko sang ujuan kaming duha sa Salina katry pod mig Cagayan sa mga bata pa mi mga 14 pa edad balmit sa mga juan nga isuong nanay sa Cagayan mo nang taon na pa ang lulang namatay mo nang magtapok mo nagtapok ka na mo rong kuan ja magtawag kunog meeting mga kaigsuonan matutay suon sa Bulacan mamang Aisa ang sa kuno meetingan ni kung ako ba yung pangutan-on sila may ning tawag dito sa Bohol. Maminaw lang matagal sa mitingan nila karong mitingan nato karong 20 tipuhon. Miting-miting lang tagan bang nagka kuanta magkatapok tang tanan. Walang kita-kita lang tapuhon o magkatapok-tapok ta. Puhon. Kamusta na lang ko ako'y laing lingaw, ako'y laing di ko pwede na yung mangahoy, di ko pwede maguwad. Mara ko nagpukong-pukong sa gikan ako nagwaging bitaw. Lato na akong gilakwan, pasingot na ko kay mo lang taas ang BP. Wala karon mo ulit na pagkuron dato taod-taod kay kasi sakto na bata painitan. Pag natuog pa man to pag naog na ho, natuog pa man to sila pag naog na ho. Kamusta day ko labi na ni Ma'am Yuning Ayop, good morning ma'am. Ni Ma'am Almalim. Ayong buntag. Labi na diha sa Klite ni Idina Orada Kanyite. Good morning ma'am. Ayong adlaw, Bernice. Happy weekend anja. Gracia Moral. So, Grace, dito na magigikan gapon sa Cavite. Dito na kong maninay, nananghid na ko. Nananghid na kong maninay nga mulupad na po ko. Nanoy ito kong maninay, kaya kakas maninghila, kaya gusto po siyang mauban ng tas buhol.
Kaso kaya na pa yung isa po sa kaanak. Nga na pa yung diferensya mo lang di pa din sa pwedeng bidaan. Pero hindi nga si Zay nagkainiro ko no. Muli sa buhol. Kasi kalagpad may gahapon dito, kami Sir Milita. Gusto ni Jang mo bakasyon sa Bohol, kaya naman ko mga kabilin sa Bohol. Pero di pa ko no, sa Enero lagi ko no, ang grasya. Ang pindia kanunay sa imong trabaho, di sa Saudi. Ang ping kanunay, di ka na ko nagbisita ko ni Maninay gahapon na nanghid ko, lagi nga mo, lupad na po ko, sunod adlaw. Amping laman niya kaunay kay bawa mo ko si kagsubaybay sa angkuan. Salamat gihapon ko nimo permi kang naglili sa among payag. Kadaghan to ng suri-suri kakitaan nung kog bunga og ipil-ipil na. Tambaw po ko ning bitak sa una. Dahil din sa gagmay pa mo ni hindi pulga sa una tulo sa ugangan. A few moments later. Grabe laging mahala ang palisa. Ay kakuntos buhol. Sila isa sige utang og palisa. Pagpila ng kilo dito. Karigya sa kabuok. 45. Grabe. 120 ag kilo. Daris Manila palisa. Anong palida? 35. Dila precious, buhat na. Basta kayo buhat na. Dala nag-init, di hana ka. Nabe. Ano sa ko palidya? Morning precious na nisud na nimo sud na kadlaw di na ka mo gawas. Wala. Patuya ka. Grabe pala sa 120 kilo man. Ato kay paghatag ng dag-uban. Pura na pasiro. Ay, sis, matal magmahuso na tutoy. Hindi lang. Mo mata. Kuan. No. Ay na, kaduloy ta ka damang gihugasan. Pusod sa bahay naman ito sila. Ay, kaduhang ako. Hindi mo lang tukon pa man ha. Prekyot. Buwan na ba sama? Buwan na medyas 20 ng til. Ng til Bukan til Muna yung kilay? Muna yung kilay? Basa na itong paglubot? Huwag di pil. Basa na po? Mana kayo sa mata. Sa man og mata mauna.
Right na, close open na. Close open. Close open. Close open. Dali na. Baby, come on, nakaganda. Close open. Dali. Abi, dali. Close open. Dali. This is. Dali. Dali. Murang na mo timpla. Kuan mo pila nang kuan. Masok-sok. May ko na. Nakibidaan, na may kulangot, di. Giluto ng nanay upaw. Sizay magluto. Kay di kunong pait. Itak na.